Sa akong parokya sa una, nakasugat ko usa ka problema. Dihay niadto sa kumbinto, nagda usa ka babay, asawa, kay ang anak masakiton. Nagdala pa ganig mga resita kay ang iyang anak operahanan. Tuod man, mitunol kog tabang, tingali dili dako, apan makatabang siyang anak masakiton o operahanan. Unsang hitabua, pag aton ako sa laing parokya, pagkaugma damlag, nakita na po nako katong babae, katong asawa nga nagdag-anak, masakiton, operahanan. Ako nadiskubrihan, iya ding mudos, mangilad, ngadto sa mga simbahan, para siyang anak, maoperahan. Dili kalimod, nga daghan nagmangingilad sa panahon nato karon. Ilabi na nining kalisod, many will pretend that they are sent to do good for others. People will invent a lot of stories which are baseless in order to convince and to win the hearts of people. Ang nakaparat pagayod, they will make use of the sheep for their selfish ends. Ang bata itaon ng inosente, gigamit sa inahan. Isip pagpangilad, isip pagpangwarta, isip mga mayong magbalantay nga mo'y gitagagibugaton sa Ebanghelyo karon. The true shepherd means nakahibaw to determine sa mangilad ug sa mga wa mangilad. Katapusan, para nako, mas maayo pang ako ilaron kay kita'y mangilad. Mas maayo pa nako nga kita limdan sa tinuod kay kung kita mo'y mulimod sa kamatuoran. I'm very much convinced that one day katong mga mangingilad, they will pay in the last day of judgment.